Danril, hapon naman kayo dong, oy. Apasa sa imong papa dito sa sagingan dong. Ngano man ma? At tuwa sa day mong papa dong, basi nakatiis siya sa imong angkol dong. Ay hapon na dong ba, mupalit pa tag bugas og tambal dong, para lungago na to dong, og imnon sa imong mga mangudong. Ma, ngano karon pa man ka nag-ingon ma? Ganira unta to ma, hapon na baya ma. Nakalimot, yun kog ingon nimo dong. Sige ma, to na nako ma, kay hapon na baya, kay pangpalit nila tong bugas ug tambal ma. Ay, tarong trabaho ni akong sagingan, bay. Tarong income ba? Marag sagdan siguro ni trabaho ni akong sagingan. Sa may sweldo na ako sa mga tao, ani? Dagkan tigdaot ang saging ba? Tarong nga siguro yung trabaho ni. Saan ni mga tao na ako dito, eh? Sabi, suruyon sa nako ni akong sagingan daw, eh. Kaya marag, saan ba? Tagagdaot ba? Paano eh, kayo marag wala si boss yung monitor sa sagingan. Hindi nga po boss, nantay ka dahil boss. Suroy taong ko sa masagingan kay marag di na gini maayon ng trabaho adre. Ano ka, mauli na dahil ka? Sa mga orasaw, sa'yo man kayo. Asa man dahil mo ng sulod sagingan dahil? Trabaho mo o wala? Asa man dahil papa ni Janril dahil? Tawag ka to boss, nagtrabaho pa mo sa ito boss. Hindi pa naman sa yung trabaho. Dili na mauna, dapat sabay mo guli. Pag time, uli na mo. Dua, ano magkunauna man ka? Sige kayo boss, kaya lamig ipangapi boss ba? Ting tugnawa boss, ulan igari na. Gila ko na ito. Buwan eh. Gila, ngapi ito, ngapi yung ka. Ay boss, may hapon boss. May hapon sa may hato. Boss, pwede makasiin mo boss, kay ipalit ako bugas ng tambal. Nah, siin na po. Bigay man itong income sa gingan ron. Siin na po ka. Bagpuro ka ni siin niya. Siin na po ka sa kuwa ron. Tao mo dyan boss, wala mo dyan ipalit ng bugas ng tambal boss. Nah, plano rin ba ko magliop kung tao kayo tay. Sa gingan ron, naman magtarog dala ni. Sinsa jud kay Brad kay wa jud kahatag si mga karon kay saging wa kay tarong income ani. Sa may kasiin ako si mo. Magtanggal pa gani kog tao ron kay naman ko'y kasuldo sa inyo. Okay ka na boss, oy kasabot ako sa imong sitwasyon boss. Ako boss, gitarong jud ako trabaho ang sagingan mo boss. Kay dagod mo nang kaon sa mga bata nako boss. Ambot lang ka nang makauban ako boss ug tinarong mo ka trabaho. Sige lang, sila kadlaw may bal-an na nato ni Kinsa gyud nagtrabaho dili kay magtanggal kog tao. Ngayon ako pasensya si mo. Wa jud kay kahatag si mo sa pagkakaron. Uy pa, pauli na daw pa, ingon ni mama kay hapon na daw. Nakasiiba daw kay langkol, kay ipalit og bugas ug tambal kay hapon na daw. Ay dong, pasensya jud kay dong kay wala jud ko kasi ini angkol mo dong. Magsapot mo timong angkol gani ha dong. Magduwa-duwa pa jud ko ari dong kung matanggal ba ko sa trabaho sa ni angkol mo dong. Saan man ni pa, wa tay bugas ug tambal pa. Mangita lang kung diskarte runak ala kabalaka. Sige pa, tara na kay hapon na kayo pa.